Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Unya? Nahilom? Dili sa gusto ni Aqua? Posible. Liana Zel, bata pa ni. Huwag iti kalibutan sa mga butang nga gisgutan ta. Pero nakita mo dili ba? Nahilom. Ug tanawa. Murag dili na 1 week na bata. Tanawa lang ang mga mata. Gitutukan kog maayo. Bitaw sa. Baby Angel, bad na ha? Uy, hala, nanginginak. Oy, Baby Angel, hilom na. Wa ka makauyon sa imong name na Angel Baby? Wa, no. Oh, nahilom na sa Sandra. Liana Zel, tinuod ka nga dili sa gusto sa pangan na Angel? Tingali. Suway ko naglaing pangan. Jessica? Uy! Candice! Na, dili hapon. Maria Cristina! Dory! Dory? Alala! Nakauyon siya sa Dory? Dory? As in... Doria? Oh my God! Ayuan ang pangana, baby. Bad na. Sandra, nihilak na siya. Dili ka nga. Ayaw iing na nga nagkauyon siya ng nga na nga. Mao ang Doria. Tanawa. Hala. Baby. Sandra! Atong anak ka, nga hilak handa. Hilak na ganiyan niya karon. Niagik-ik na sa... Divino, dili sa gusto sa pangan ni Angel. Ha? Sandra, kung siya may kalibutan na ng bata, misulti. Misulti ba siya nga? Di siya ng pangana, Angel. Wa siya ni Sulti, pero nahilak siya. Sige, paminawa ha. Oh. Baby, ang imong name kay si Angel. Oy, nihila. Ito, ang gudin eh. Unsa may imong sister? Dory o Dory, baby? Ilabay ng bata, oy! Nga naman! Nga naman! Sige, ilabay! Usa pag tumetong anak Divino, duwaan? Di na siya atong anak. Divino, usa pinasuot si mo, ha? Okay, dawaton kong ato siyang anak. Pero, naroon niya ang gahom sa yawa. Nasa iyang lawas si Doria. Uy, muna. Nasa iyang lawas si Doria. Mong ilabay na bata. Ilabay na. Ha? Imoon ko rin mong kriminal, ha? Sandra, ay lagkasuko. Basta may gusto mo. Ikalipay ko ang giingon mo nga ilapay ko ang atong anak. Ibuangan ka na ko, Divino. Okay. Kalma lang. Usayon pa rin maayo. Di ba, malingaw man ang bata kung Doria ang ipangana to niya. Di ba? Malingaw siya. Pero laing nga pangan, muhilak siya. Oh, tanawa ha? Tarong ba na siya? Ha? Dunay ba'y bata nga bago pang ipanganak, makamaunang mamili siyang pangan? Ha? Sandra? Gusto pa ya si Divino. Pinusto ko eh. Ibutang tanga husto siya. Oh. Pero tungod pa lang, anak. Ako yung ilabay ang akong anak, ha? Sige. Ani na lang ha. Paminaw, Sandra ha. Okay. Pabunyagan ta siya sa labing madali. Bisan karon dayon. Kung mahimo, ato siya pabunyagan. Salawa. Kadakos baba. Isa mo itong tilang. Sige, baby. Sige. Di na lang ka na mo pabunyagan. Yeah! Baby, dili ka gusto nga bunyagan sa pari. Ay, Sandra.
Tanawa o si reaction ka ba? Uy, una na ang maayo ni. Uy, kanong ingon na ang reaction. Di na normal sa mga bata ang sama niya bago pang ipanganak. Uy, Dili. sa dili. Dili ko makadawat ka mauli po lang ako anak ni Doria Divino. Dili, Divino. Dili. Uy, ang bata wa naman din ni sa mong tupad ni Sandra. Sandra, darling, honey, darling. Pag matao na, uy. Saba. Ang bata ba? Wa naman sa atong tupad. Ha? Hay na bata. Shhh! Hinaya ng tingog ni mo. Hay na bata. Hinaya lang yung tingog ni mo, ha? Kiganina, may napatian kong mga tunob sa tiil, kag magkayong tinumban, nakamatagog ko. Sa, Mao lagi. sipot mo ipasabot. Namilakaw ang atong anak. Ambot lang. Basta kay na ako'y nabati ganin mong itong nakamata ko niya paglingin ako na rin bata. Ay, dali, mamangon ta. Adto tas kwartos nurse, basig to adito. Ablim na ini. Miss Martel? Miss Martel. Dali, manood na ta. Huwag man din niya gilak. Miss Uy! Sandra, ang atong anak naray. Gikuha tingali ni Miss Martel Divino. Dahil nakatug tak maayo. Unya naghilak ang baby. Mo tingali nga iyang gikuha na lang. Tingali. Dali, padula na to. Uy, Ngano ka? muduol pa ta. Klarohon ko ni be. Kana. Klaro na kay si Miss Martel. Sandra. Ngano ba, uy? Tanawang itsura ni Miss Martel. Kaluspad ko din ini. Ay, luspad kayo. Sa Divino? Di man ni sa inga ni kolor. Uy. Dili. Dili. Ngano ka, uy? Ang pulso, talawa ko gigunita niyang kamot, yung pulso. Wanay pinitik, ay ang pulso. Unsa? Patay na siya. Hilom. Ang imong tingog, niya ang bata siyang tupad. Sandra, tanawa ni. Unsa man na? Lama sa dugo ning niya sa ngabil ni baby. Divino, unsa mo ti pasabot ini? Lang kasuko pero nagduda ko ining bata. Nagduda ko nga siyang nagpatay ni Miss Martel. Divino, di na tinuod. Di na tinuod. Ihilom tani. Ako'y bahala. Liana Zel, may kiniya ka. Imo ko gipa sa'yo. Usa nahita po. Oh, nang hubag lagi ng imong mga mata. Nagbuntag kag hilag? Dali diri sa suod. Ara ta magsulti og maayo. Gusto kag kape o juice? Ayaw na lang pagtagad. Sa'yo kong namahaw. Sige, juice na lang kadiyot ha. Wa pa magmata ang bata? Wa pa. Siya baya oy, nagtagad pa kyud. Sige ra, good. Okay ra. Dira o. Salamat. Si Sir Divino, To apay gilakaw. Mubalik tayo to. Sandra, may problema ba? Liana Zel, ambot po yun. Ambot ko ng sound ka sa pagsulti. Unsa pa? Istoryahe ko bahin sa inyong kubot. Saman nag-away na sad mo. Ingon ini ang nahitabo kapi eh. Kinuo ko. Ang bata. Ang imong anak usa ka. Ayaw naglawas ha. Liana Zel, nganong naingon man ini ang among anak. Sandra, sa akong pagduda may kalabutan ini si Doria. Mosap na
pagtuo ni Divino, Lianazel. Asa na ba ng bata? Naa sa kwarto, perting katuka. Ang patay? Mo tigil ako ni Divino. Unsa na? Wagin masayop si Divino, unsa no? Lianazel na kinahanglan ko sa akong anak. Siyempre, imo ko ng anak, Sandra. Natural lang nga ingon ana ang imong kahingawa. Pero unsa? Imo na lang siyang dawaton nga ingon siya, ana. Lianazel. Unsa na, Jeric? Ninamtas gawa sa kalasangan. Sa unahan na mga kabayan na diya. Ug, doon na nila kong kasada. Kagyanan sa dag kong mga sakinan pa ingon sa syudad. Unsa man, di nilang kukutob. Di na magid mo sabay mong hunahuna, Achilles. Di ka na bagid mo balik sa syudad. Nagkahukom na ko. Bisan og nag-ungaw na ron sa kamatayon si Ate Lenazel. Okay na lang di ay nimo. Awa ka na magmahal na mo. Imo na laming pasagdan kay gipalabi mo ang imong garbo. Aw. Sige good. Di ka man ka makonsensya kung doon ay mahitabo na mo nga daotan. Unsa man? Ayaw pagsig pangupaw diha. Kay nagtuo bay ako nga ang imong lolo wa sa makauyon sa nakabot nimong hukom. Kay kun nakauyon pa siya, iya ka na untang gitubag. Hilom na. Ayan na pa daghang istorya. Ayaw ko pa hiluma. Kay napa ko'y daghang dialog. Hilom na. Kay maglisod na kag litok. Ah, sige na, ikaw mi daog. Yes! Agwa! Okay, dali lang. Ingon ka lang ana. Di ka lang mahimong taong tubig. Unsa ano pagsakyan ako? Kung mahimo kong tao tubig. Aw. Aw. Ay ka pala ka. Kaya di ta makita ni bisan kinsa. Unya, dili ko musikat. Oh, gusto ka nga ikaw na makita nga maglupad? Unta. Pues, ikaw na makita sa mga tao. O dili ako. Yes! Sige na. Gunit si kong gamot. Oh. Pagbantay. Oh, up. Oh! Yes! Maayo kay ni Aka dahil na still Nimiruin nga nung nagila ka. diin ka man Giduaw ko lang si Sandra. Ngano di ay? si Mamilda patay na. Unsa? Ma'am, pasaylo ako. Pasaylo ako, ma'am. Wanay doon ta magkasultihanay kanina. Habi na kung nakatuwag ka lang. Lenazel! Ni Ana ang taga-punerarya. Ilan nagkuha si Ma'am Hilda. Ako lay mo ubanoy. Kay wa na rabay tagtungod si ma'am. Maayo pa, day. Maayo kay naibaw man ka. Kung ano sa mga gikinahanglan. Siya lay mauban dito sa among minatay dong. Murag na kamay umang ko ining duha ka tao. Murag familiar na ako ang ilang mga naong. Oh, laing na sabni nga lingla ni Madam Doria. Kumusta ka na, Lenazel? Opa! Hi! Kamo kini! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!